Hey guys, welcome back again to the Rage Vlog. So, aniya ta usab sa laing sumpay ning atong drama nga sa akong mga kamot. So, nagyamhiyam na good mo guys no sa laing sumpay ning atong drama. So, mga 2 days ta walay upload tungod kay ato mo siyang gitibo sa last day. Mo to nga 2 days ta walay upload and karon ta usab naka-upload kay tigtibo man ta mag-upload. And okay, so bago ito start ay sa inyo na akong book nga ni Buldo o ni Okdo na guys. Ning taas na tungod kay ang ato yung buhok kulot. So mo na ni resulta. So taas-taas sa YouTube gamay. And sa mga o pa naka-subscribe guys bago ta mag-start no. So o pa naka-subscribe na mo daan para updated mo guys sa laing sumpay ning atong drama. O para i-hit the bell po guys kung mag-subscribe para updated mo sa mga drama kay nami uban na mag-subscribe pero di sila ma-notify tungod kay wa kay ni gi-on. So mas nindot mo tinyo gi-on guys kay tanang i-upload na to i-ma-notify mo. So most of i-upload na to is mga drama man sab. Kay usay ra man ta mag-vlog. Nya maginaot lang pud ko guys kung kuang ko mag-vlog, maginaot po ko nga iyo kining suportahan. Oo, tapos dagang salamat di usab sa inyong mga suporta, no? Tungod sa inyo, hay nagpadayang taog upload. Thank you po. And sa mga gusto mag-comment, comment lang po din na akong comment lang. Kung gusto mo ma-shoutout, i-shoutout mo guys. With free po yan. Oo guys, magsugod na to, no? Ang kondisyon na drama guys, again, tumbuyo na babae ng mga itong main character. So, na po siya abilidad na musokol. So, bura po siya si Coco Martin, mo karate, or sa padera para self-defense. Pero guys, dili na siya selfish na pagka-babae tungod kay gitudloan niya ang ubang babae na makabalo sa iyahang technique like self-defense. Kay tungod, daghan na nahitabo dahil gito sa kanila drama sa mga rape. Labi nato iyang babae nga iyang kauban sa restaurant unya na ay niduol kanila nga lalaki na lagi ko no bayaran ko no sila pero kay mali nga tao ilang giduolan guys, mali as in mali tungod kay siya ayang giduolan katong babae na boyish siya Athena ata to, so mo ilang giduolan unya karon guys kay gi-action naman to si dili po mapalupig ni si Athena katong boys na babae. So, yung gibuhat, nakipagkarate po ni sa mga lalaki, no? So, pagkabok lalaki ang kaaway ani, grabe na babae. So, 4 versus 1, di ba? Maglisod magitag 2 versus 1, kana bang 4. So, left and right ang kuan ani guys, grabe. So, karate pa imo ani, no? Maayo jud kay ni si Athena kay kabalo man siya mo self-defense. Kabalo siya mo kuan kanang kung naikaaway yung amiga or amigo, iya ka suklan. Kung kabalo siya nga, gitabanggan di ba? So, di jud basta-basta jud ay si Athena. Sa iyang anak, ginalagi siya nga kuan, na nasa kaaway, pero ginang kayo sa anak sa kalaban na, ayaw ka bala ka na pa kay babae ra na, isa ra na. O, di ba? Girarara guys. Girarara. Wala ka sayod guys kung sa sumpay ani guys manang hinaot ko na ayan paminawo no hantod na mahuman atong drama. So mo na guys ang laing sumpay ni atong drama. Bye. Keep on listening po. Bye-bye. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat o sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Gusto ko makita si Athena. Niya na ba siya din? Nga naman unta nyo rito. Unsay tuyo mo sa akong anak? Gusto kong makigsulti ka niya. May tungod sa unsa. Ayan ang pangutan na, Litse! Asa siya? Ipakita siya na ko! Asa! Di anak ko, nyo rito, Federico. Oh, maayo kayo nagpakita ka. Unsay ato ni mo nyo rito. Ayaw lang balikas ang akong nanay. Unsa? Ayaw lang balikas ang akong nanay. Say tuyo ni mo nyo rito. Gusto ko makigsulti mo. Tungkol kay... Murag ikaw ang permeng nalambigit sa kagubot. Ha? Ako? Nalambigit sa gubot?
Nyorito, wa man manghilabot ang akong anak. Hilom! Dili ikaw nga ako gipakingsultihan, ug dili ikaw ako gipangutana. Nyorito, kung nalang bigit mo kus kagubot, kana tungod kay igo lang kung nanalipod sa kung kaugalingon. Atina, Kung maapil mo kus gubot, tungod kay dili ko gustog taong tikasan. Ug unya, gipamusil pa mi. unsa? Wala ka kay boss balita? Maduray duha ka motorsiklo, gisakyan og tagburha ka tawo. Samtang naglakaw mi ni Blacky, gipamusil mi. Unsa? May nalang gani kay butalo. Butalo ang mga tao. Kasabot ko si butalo nyo dito. Wa akong kasabot kung unsa ka nang giingon nimong butalo. Kanang butalo, nagahulugan na nga tadyaw, banga, di hingigo ba? Mo ni butalo. Kung hingigo pa sila, atay na unta ming ni Blacky. Nya human pod ana nagkuyog mi sa akong mga amiga, nangaon mi. Dito sa mga tikasan, mga hubog na, ni duol man namo. Dayon mga bastos magayo. Gusto maming bayran, dados cottage, nya pahimuslan mi. Ikaw anak nyo rito, malipay ka. Mangutana ko. Unsa magid ka? Kinsa ka magyud? Simple na kung pagkatao nyo rito. Anak ni Nanay Matilde. Unsa pa? Ay, moro gid na eh. Kinsay imong amahan? Wa ko makakita sa akong amahan tungod kay namatay na kini. Unsay namat yan? Wa ko may baw. Si Nanay Matilde rin nahibaw, anak. Ikaw. Unsay namat yan sa imong bana? Sorry, Nyorito, pero murag dili man tingali pang angay nga mo tubag pa ko, ana. Unsa? Moro na imong tuyo nyo rito. Di ko gustong maghimo kag kasamok din hiatina. Dili tingali ako ang angay badlungon nimo nyo rito. Ang badlungon nimo, mao mga barumbado din napita. Aron malinawon kong mupuyo din kauban sa kong nanay og Ninoy Blacky. Tinuna nyo rito! Tinuna! Tinuot na! Dili kami mangita o gubot. Malinaw may nagpuyo din eh. Di man ni nagdisulti ninyo ha? Nyorito, dili man taon may mga tao nga gusto ka gubot, Nyorito. Kalinaw ang among gusto. Apan, matinalang mi. Nganong naamang yung mga taong batlungon o maamong pagyod ang akong anak kanunay. Atina, likay ang kagubot. Kay basin og madisgrasya ka. Nga ko like kasulti nimo nyo rito, mao nga si kinsam katong muyatak sa among katungod ug magpasipa namo, pailob mi. Pero og di na madaag pailob, kauras mi, mangusi mi. Sukol sabi. Atina! Yorito, unsa naman Yorito? Adto na ta? Oh, unsay nahitabo Yorito? Marsyal, gusto ko nga imong panid-an ang kalihukan niya ng Atina. Kantong babae nga midhuwag basketball? Oh, Siya. ako lagi kamawi atong tuyo. Ikaw di ay niyo rito. Ikaw ay akong gisugo. Litse! Ayaw kong sumbalik ka. Aw, sorry Yorito. Sorry. Sundi ang iyang mga kalihukan. Nagkasabot. Ha, Marcel? Arigla doon Yorito. Ana, may gawas siya tin. Maugyon ka ng babayan. Asa ka siya paingon. Tuwa siya paingon sa loyo sa ilang pae. Sundan na po. May marka kini nga maong pultahan. Purma, mura purma og kumo. Og sa ubos nga bahin, dunay nakasuat. Sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Nga nung gisuatan kini ingon ani din. Sa akong mga kamot. Unsay kaulugan ani. Unsay kahulugan ani. Uy. Saan? Lion ako. Okay, yung anim porma. Okay, sundan ko na nyo. Mo ang agura ni. Tulog ka babae o si Atina. Mo'y naguna. Ura. Ha? Yung saan siya?
Sangay din ako. Martial art instruction. Ako pangan martial. Nanudlo siya ang karate sa babae. Siya di ay nagtulo. Nagatuwad-tuwad ang ban. Ang usa, nagbasa pa og cellphone. Mao ka na si Blackie. Wala siya kamatikod na ko. Ni ara ko diri. Klaro kayo. Klaro ka bantay. O saman, tingog. Tingog. Kundi na may batas! Butong magaling armas na akong gigunitan. Binaulo! Ay, Pelados! Kay pataas na ko akong kamot. Ano yan? Mayo! Karon! Mana ang akong mando! Unsa akong buhato na ron akong mautuman. Mana ang akong mando! Unsa man? Pantalot! Hop. Kot sa lubot! Gayon simot! To. Pwet. Ako yun! Kapare ay. Gauda! Asan? Kailangan mo. Ikaw tong batak-batak ni Don Diborsyo. Ikaw. Ikaw sa to si Blackie. Ako! Si Blackie Uling. Ako! Nga lang bigyan mo uling mo. Unsa? Ako. Nga naman ang lili ka? Ha? Pagkabuinggit naman na. Saan naman namang lili? Namuso ka? Wala ko na muso. Mili lang ako gitanaw sa gibuhat niya. Tinaog niya. Gatudlo siya ng maong maduwa ka babay. Ug martial art. Kinsa nga yan sa kanya mong lili ka? Ha? Kinsa? Ha? Ayaw pagsaba. Ayaw pagsaba. Tsukura ba ko? Kinsa? Ayaw lagi pagsaba. Ha? Senyorito Federico mo nagsuko na ako. Unsa? Pahuwas na ta. Inom mo tubig, okay? Sige nga. Ug muda ni pamikubang mga barkada namo ha. Aron mo apilan ning atong gihimo. Sige, nindot ta. Labing maayo. Tay, akin na! Tay! Ni Blackie, ano naman, ha? Ano? Ba't ka ba nga, day? Day, kanang... may sulti ko na mo. Kalabot sa unsa ni Blackie. Kani, gipanid ang ni Federico. Ha? Sa imong mga kalihukan. Unsa? Dad. Unsay resulta? Ha? Federico? Simple siya pagkababae, Dad. Ug ako gipahimangnuan nga di siya magdaog kagubot din eh. Unsay tubag? Dili kuno siya ang nagdaog kagubot, Dad. Kundi igo lang kuno siya nga nanalipod siya kagalingon. Oh, Uy, may niabot. Kinsa? si Marshall. Unsay resulta, Marshall, sa kong gisugod kanino? Inom sa kong tubig. Senyorito. Haw kayo. Unsay report, Marshal? Pagdali! Gusto kong mahibaw! Nyor. Mao ni ang resulta. Kadto si Atina. Usa di ay ka. Sangay na ko. Sangay. Instruktor. Usa? Instruktor? Sa unsa? Sa karate. Unsa? May estudyante na siya. Unsa? Mga estudyante niya nga mga babae iyang ipangtudluan, mga batanong babae, mga siksi ang iyang ipangtudluan. Martial art instructor si Atina? O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpaning subilan nga sinuwato ko po sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Unsay resulta, Martial, sa kong gisugod kanino? Inom sa kong tubig. Senyorito, haw kayo. Unsay report, Marshal? Pagdali! Gusto kong mahibaw! Nyor. Mao ni ang resulta. Kadto si Atina. Usa di ay ka. Sangay na ko. Sangay. Instruktor. Usa? Instruktor? Sa unsa? Sa karate. Unsa? May estudyante na siya. Unsa? Mga estudyante niya nga mga babae iyang ipangtudluan, mga batanong babae, mga siksi ang iyang ipangtudluan. Martial arts instructor si Atina? Sangay na ko. Sangay na ko. Mao ka na Don Tiburcio. Nagahinuktok ikaw. Ako ng sangay.
Usisa nga iba. Ay sangan ako, Nyor, kay martial man ako. Unya siya martial art instructor. Martial art instructor. O gano'ng nanudlo mo kuno siya? Oh, basin ganahan siya. Libre o nagpabayad? Wala ko may palo. Yamat ragod. Gustong magpasikat ng bayhana tadi. Nan, unsay gusto mong mahitabo? Basin og mahimo ka na siyang babag sa ato mga kalihukan diri dadi. Federico. Laliman ka na. Ha? Nanudlo na siya. Basin og magporma na siya grupo. Maghimo siya grupo. Og mahimong babag sa ato mga kalihukan din hidad. Dili sa mahimong babag, Federico. Gamay ra kaayo ka ng butanga. Og dili angay nga ikabala ka. Kaha, daddy? Yes, iho. Don't worry. Dili siya mahimong tunok sa atong mga kalihukan din hinapita. Ug kung mahimo man gani siyang tunok, pues ibdon aron mawa ang tunok. Kinsay iyang ginikanan? Akong nasuta. Ang iyang inahan, ginganlan og Matilde. Matilde. Yes, daddy. Matilde. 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 May kaila ka bang Matilde? Daddy? Aduna man, pero daghang Matilde sa kalibutan. May plano ko, daddy. Plano? Unsa ka na nga plano, Federico? Ako pahibaon si Master Julo, dad. Ang nagtudlo sa bog martial arts fitness gym. Ako siyang amigo. Oo, bitaw. Nga sa ato pa, doon na na'y kompetensya. Siya ang akong palihokon. Palihokon sa unsa. Mahibaw kraon niya, dad. Basta, ang importante, dili ka maapil, Federico. Ako na lagi ang mahibaw, daddy. Athena, mupadayon ka ba yun anong imong kalihukan? Oo, nay. Ngano di ay? Ay, kuan lang kining. Nangayo ka na ba og permiso, ana? Mo-comply ko sa mga requirements, nay. Bitaw, dayati na. Bitaw. Ha? Kay basin og kanang masuko ninyo ang laing gym, diri ba? Suko niya. Naa di ay. Ah! Kita ko ang Master Julo Gym. Master Jolo Gym? Kana. Kuna. Kanang nagtudlo sa kanang self-defense ba? Self-defense. Ana ba? Ya, tuda. Ana ba? Oo, mas may nang naikompetensya. Aron, nindot ang resulta ba? Athena, Ngano ka man di ay, nay? Sa kung tanaw ni mo ba, kanunay ka na balaka? ay tinuod ka na, nabalaka gyud ko. Tingali niya doon ay masuya nimo. Ay, natural man na, nay. Bisag unsay mo buhaton, doon na mong yun ay kompetensya, good? Unya. Ha? Dili ka masuya ang kompetensya dayati na? Ah, suyaan, pagkita, grabe ha. Mura man guro kanang nakakita ko ng salida sa siniwa, ng salida mga ang pikas kampo sa martial arts. Masuya, masuko. Ah, pailob lang ta. Kaliwat na mga O konsulgon ka, ang sao naman lang. Simple, nay, musukol. Ha? Athena, O ginay problema, nay. Konsulngon taaw, pailob. Pero, og makig-away, ang angman sag mag-cube lang ko. Sukol ta. Kutob sa may mo, sukol ta, samtang may hangin pa nga magawa sa ilong, laban lang. Gah, yawa. Murag komersyal. Laban lang. Ati na. Murag, wak ka makaila og buong kadlok. Wak ka makilana. Noy Blackie. Murag wak kay pagbati ang kadlok. Ay, Noy Blackie ka ng hadlok. Narag na sunahuna, good. Kung di ka makunahon nagkahadlok, di mo na makaduot ni mo. Ug labaw sa tanan, kung di ka mahadlok ang mamatay aning kalibutana, di ka mubati kahadlok. Athena, Atong balibaran ang kamatayon ni Matilde. Noy Blackie. Day, Athena. Oh. Gipatawag ko ikaw, Master Jolo. Dorito, Federico. Pahibawon ti ka nga doon na nakay kompetensya din eh. Ha? Kompetensya?
Doon na. Kinsay mi kompetensya nako. Angan sa imong kakompetensya mao ang sa akong mga kamot, Jim. Ha? Sa akong mga kamot, Jim. Kinsay tagyala? Usa ka batanong babae. Yamatra? Batanong babae? Kinsay pangan? Atina. Atina. Nagpasikat na kanang babayhana karon. Mao ba? Ikaw na ang mahibaw. Og mo kung gusto nga dili mo lambo ka ng iyang Jim. Klaro ba? Arreglado, Senyorito Federico. Pero, Nahibaw ko. Nahibaw ko kung unsay kahulugan sa pong pera. Senyorito, Diya ang brown envelope. May sud na nga 100,000 pesos. Dawata. baya. Ni ana sa akong mga kamot. Mua. Salamat, Senyorito. Tuman na ang akong gustong mahitabo. Oh, Senyorito. Unsa nang gibuhat nimo, Blackie? Akong kaning agayo na ko ning kaning kinig-gitring ba ning atong jeep klarohon din eh. Klaro gid ba? Saglayo, klaro. Sa akong mga kamot, Oo, Jim? kana tarong kaya na, ha? Klaro kaya na. Ha? Pero nganong kana may gipanganan ng maong gym? Ha? Nganong kana man? Siya ra gyud nasayod anak gaw. Ganaan lang ko na nga, mo na akong ingan. Doon na gyud ka na itumong. Nganong mao man na imong gingan sa imong gym, ha? Aw, doon lagi tumong nay. Unsa man lagi? Unya na lang nay, may bawra unya ka. Mato na ko sa gym nay ha, kay daghan na baron sila. Unsay daghan na ron sila, ha? Murag moabot na og 20 ka mga estudyante na ko ang mga babae nay. Unsa? Noy Blackie, ano'y asa mang lista noy? Ha? Mga listas mga nito nga ba? Mga lista. Kaniyot day. Dito sa kong purol day. Yes, suk. Wa mo gid bulsa diya sa kong brief dapit. Uy, kalain mo na ano'y. Dara day. Atik ko day. Dara day. Pila man sak mo oh. 20 sila tanan day. Nyatag pila may edad ana. Edad. Wa na underage. Wa de tina ay. Ulos na sila kanang 9. Ha? Sabi ka 10 og 9? 19 na. 19 pataas day. Naay mga edad ha og kaning 24 anyos. Okay. 24 anyos. Sige, salamat kinay ha. Oo. Mayong buntag na tanan. Good morning. Good morning. Kining akong kalihukan, libre ni. Libre? Alay, salamat dito. Numero 1 tumong ani, mao ang pagkaton sa self-defense. Okay. Ug ang ikaduha, mao ang pagpaduol ug mangayog panalipod gikan ni Lord. Kaunta, dili kita mabiktima sa mga abuso sa mga kalalakinan. Karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilan nga sinuwat ug sa direksyon ni Francis Iliaga Esparis nga naguluhan sa akong mga kamot. Naay mga edad ha og kaning 24 anyos. Okay. 24 anyos. Sige, salamat kinay ha. Oo. Mayong buntag na tanan. Good morning. Good morning. Kining akong kalihukan, libre ni. Libre? Alay, salamat dito. Numero 1 tumong ani, mao ang pagkaton sa self-defense. Okay. Ug ang ikaduha, mao ang pagpaduol ug mangayog panalipod gikan ni Lord. Ngaunta, dili kita mabiktima sa mga abuso sa mga kalalakinan. Athena, doon na tayo kauba diri nga biktima man kani na sa rape. Unsa? Atong kauban karon? Niya? Ni adiri, kanang nag-itom ay, ug siya mao si Jezebel. Oh, mao ba? O Athena, Okay, paminaw mo ha. Mo ni atong mga gibuhaton ng atong kalihukan. Magsugod lang tag alas 6 sa gabi kayang uban nagtrabaho. Di man makahimo. Baon lang ta. Tampo lang ko bisag unsay atong masud-an. Bisag ginamos okay ra na. oo, Ikaw mo ka magbuwad. ala uy, kaon kayo uy. Ikaw mo buwan, ha? Utan!
Ikaw, mo isdang bunguton. Ang sakaw. Tamo, inununan. Oh, kaon kaayo. Ay, Oh, ikaw na kuhaan may di sigit ay. tubag. Niya ang uban mo tando mo lang. Kaon mo kutan. Paminaw mo. Una, sa atong pagkaton sa self-defense, sa di pa ta magsugod, magrosaryo ta. Na, iyaan mo na ko na sa Rosario. Pero, Rosario kita, nakadumag mo? Saan ni? Pulos pa ni Katoliko, tubag! Anong dagan mo tubag? Ay, yan, Kinahanglan nga unahon na to ang Ginoo ha. Kay siya Okay, ang kayo? numero unong tig panalipod natong tanan, okay? Oh, ate na. Okay. Niya na ta. Asa ang ilang Jim? Nadya sa luyong nga bahin. Okay. Atong obserbahan. Ug atong panid-an ang ilang kalihukan. Okay, ikaw mag-igo. Atong duolon ang ilang nimutangan. O Jesus ko, pasaylo kami sa among mga sala, luwas kami sa kalayo sa impyerno, udal ang tanang kalag sa purgatorio nga to sa langit, tabi nagkato na kinahanglan kaayo sa imong kaluoy ug panabang. Oh. Na ang ilang Jim. Sa akong mga kamot, Jim. O Virgen Uy. Maria, Uy, unsa ka na? oras na ikaw matay. labanan mo kami. Yamata. Murag, may aso pa ka. Bantay ka. Murag mo aso pa ta kung usulta diha niya rito piniriko. Asa ta? Ako'y bala. Mag-inom ta. Okay. Tana. Ay, ala na si Master Jolo. Musipan ka. Sunod na, hila, magditulo. Uy. Master Jolo. Tanawa. Murag miislag man ang mga tao nga nagkakita nimo. Nagpasabot ka na. Kasi lang tanan. May kahadlok na ko, Senyorito Federico. Oo. Namingaw malagkalit ang imnanan. Naay nagpabilin. Bagsik tingali nila. Tuod. Dari ka lang. Pakit-unti ka. Og unsay akong arte, Senyorito. Distansya lang ko. Diya ka na. Unsa iyang buhaton? Ay! Oh, ngano? Yamata! Huwag ka kailan ako. Kinsa ka? Pues, aron magkaila ka. Dili! Imo kong gilaban. Aron makaila ka. Ghost na ako mo. Kinipa pa ba? Ako makailang kinsa ko. Dili! Gusto na taon. Wala'y customer. Ako sa'y malkansi. Gusto na. Ay, gablay ka. Nedges Mil, para ni mo. Usa. Di na ka malkansi, ana. Ay, alang taon, magpaghagis na rin sa akong tindahan. Abuan? Ay. Ikaw, Tigong. Gusto kang nangaw ng ilong mo? Ha? Maluoy tao ka. Titiguang na taon ko. Wes pagpayo. Og tagamig pagkaon og mainom. Pagdali! Sir! Lingkod, senyorito. Master Jolo.
Nakita ni mo? Gitamparos na ko. Og ni karatil, ug tagan ang lalaki. Gambiak sugsukol ka na ko. Nakita na ko. Sige, mag-inom ta, nyo rito. Marcial, asa si Federico. Mila ka, Onyor. Wa magpahibaw ug asa siya. Labing siguro, mangita na sa tog babae, Nyor. Marcial, Ibaw ka naman, Nyor. Labaw pa nakabutakal ni Mus Nyorito Federico. Hapit ka na, laulain-lain ang babae. ingon ana kalami ang kinabuhi, Marcial. Diborsyo. Sagang tao, parang dili angay nga kabalakan ka ng imong giingon, yorito ga. Mahimo nga na kong kompetensya. Siguro ka, Master Jolo? Yes, yorito. Dili ka na magsilbi ka na ko. Nanagana lang kong daan kitingalig. Mahimo siyang labad sa mong pagpadagan dining dapita. Tungod sa inyong pagtagad na ko, yorito. O ako'y imong gitugyanan. Gitugyanan kaninyo sa jig. Ako'y bahala sa tanan. Salamat, Master Jolo. Palitag dugo-dugo, noy. Utan, inununan, o maispod. Dugo. Dugo-dugo, Basta lagi. dugo, mahinumdum din ko na. Lamin ang paris ang puso. Areglado. Sige. Aron magkakaon sa to sila. Dayati na. Tanawa. Nga naman ay. Sila Senyorito Federico. Ug may kuyog. Nakatuod ah. Oh, si Federico. Federico naman. Anas, kabuha nga. Murag Federico. Lilito Federico. Ay, relax May lang. kuyog. Relax lang. Kung Huwag mo baan na yung kita ko na. Huwag mo na manghilabot na to. Badayo na ta, dali na. Uy. Nakakita na to. Og, ni barog ng usa ka tao. Basag din eh. Ni apingo na to. Maskulado na ba kayo? Tagko kay Bukton. Bunguton pa yun. Bodybuilder. Sige na, palit na. Ay, pinahatagig pagtagad. Sagdi na niya. Oo. Nang. Tagay may ka ng dogo. Ha? Utan. Inununan. O kanon mais. Ha? Hoy, miss! Mahimong makig-ila-ila. Hoy, bangol ka ba? Gusto kong makig-ila-ila ni mo. Oh, ako din mong pakisultihan. Bungol ka. Ikaw rin kinakahingaan ako bungol, sir. Pag-ila-ila ta. Di ko makikila-ila sa taong hambugiro. Unsa? So, ayan guys, nahumanan yung pamati ang laing sumpay ng atong drama nga sa akong mga kamot. So, lindot na jud siya guys, no? So, sa ilang kawan, sa ilahang dito sa restaurant, nakita sila away. So, mo kini nga, giko na po siya guys. So, another away, another fight, another gubot, another kanang pagkuha na po, another kumbaga nadagdagan na po yung record gito silang barangay na daghan ko na siya ipimintik. Siya lang ko na piminti ang naikaaway. Babaeng buhat, daghan kay kaaway. Pero, piminti ba siya tama guys? Kay mga, ang yabang kuan, mga bulastog ba, mga maro bitaw. So again, tapos, pag ulit niya gito guys, giadtuan siya og isa ka tawo nga, Senyorito ata ito'y pangalan, o Nyorito. So, giingnan siya guys, giapa siya gito nga, siya kuno, ang pinakadaghag record gito ang sa barangay. So man iya kaning giagto niya. Matud pa ni Athena nga dili man niya sayop. Madaghan man sa dili pero at least dili ko niya sayop. Iya pong kuno kining barugan tungod kay ang mga taong barongbado or mga tikasan makita jud kuno kontra. Nya di man siya ganahan and guys. Mo nang piminti jud siya makita kontra. Kay mo supak man jud siya sa mga tikasan, dili man jud siya kanaganing dili man gud siya api kanaganing magpa-under guys. Kung gusto jud niya patas-patas, mo to yang gusto.
So kay tungod nakita niya kini nga niya makaubang babae, yung mabarkada ko ng babae na gipandawg-dawg sa ubang lalaki. So, iya kay ning gitudloan guys o mga martial arts. So, dili lang kay isa guys, kung diniabot pa kini og 20 ka babae nga mga siksipak gayud daw. So, para po ni sila para po ni silang self-defense, di ba? So, si Athena guys, dili lang kay siya na abilidad ana kundi maayo po siyang tao guys. Dili siya kumbaga sa laing tao nga isipan. Kay gusto po niya guys na makatabang sa inyahang community. Aside sa ingana, gusto po siya makatabang sa parehan niyang gender, mga babae na ginadaog-daog sa mga lalaki. Kay nabi uban kanang i-under labi na dagkoon lawas nga para ato nangaon sila restaurant na bayaran lagi kuno sila kanang pahimuslan o di mangganan sa atiin aw si Athena ana kay gi-under naman na sila guys unya para pud sa mga babae iwa na po na siya respeto no sa sarili. So iyang gibuhat nakipag-away kini o gikumot pa magganang ito gani sa kalaban kay tungod di siya ganag ingana. So ingana ka war shock guys nya gani pud kay blessings pud kaayo yung mga barkadang babae nga siya pud ang nakailang nga buutan tungod kay aside sa kabalo mo martial arts kanang napud siya kanang respeto. So iya kining giko ng mga babae guys gitabangan nya mo tong na naghimo siya og kung bagbura na siya og grupo kay naghimo siya og na sila kanang kwarto-kwarto tahay guys nga sila ra ang pwede ang nakabutang pagigitoa sa ako mga kamot. So matud pa sa sugo ni senyorito kay nagpasugo siya guys kung sa jud kini si Athena. Kay curious jud siya sa pagkataon ni Athena. Motong isa ka rason po niya siya gito Athena. Iya kining giagto og nangutana kung kinsa jud siya na pagkatao og unsa jud siya. Kasi maginikanan. So nakitan kini nga iya rang inahan ang naa. So nangutana ko ni kung asa yang amahan. So missing yung amahan. By the way, patay na kuno iyang amahan. Pero wala sila kaside kung usay kamat yan ani. So, kumbaga, siguro buhi pan jud ni iyang kuan guys, iyang papa. Kay wala man sila kaya siyang papa o yo po sa kaside kung usay kamat yan. Kumbaga, ilaran ning gihulog nga patay na para wa na daghay pangutana. So, siguro po sa atin na wa po siya kalibutan kung kisa jud yung papa. Pero wata kaside guys, basi yung papa iyara pong kalaban. Ay dili po no kay dapat yun makaila yung asawa, di ba? Kung kisa yun yung papa. So, karon moto siya guys na si senyorito, inapod siya kaila guys nga, isa po ka hawd-hawd nga tao, maskulado, niya, bouncer ko baga. So, nagpatabang kini siguro gito. Moto nga, nagkasinabot sila, na adtuon nila ang Pinoy-anan ni Athena, og sulungon kung unsa jud ang binuhatan ni Athena kay naman siya gisugo gito lagi na nasilay kwarto-kwarto og na ay nag martial arts lagi kuno din nagtudlo nakitaan man sa sinugo motong sila mismo ang niadto gito so pag agto gito guys nangadji kini so kay nakita man lang nangadji iyan na lang kini so silang kuan guys silang duha niadto na lang gito og bar ba siguro tawag ana sa nag-inom sila gito kihadlukan kini guys kay kalaban man jud kayo. So, kuan mga hawd kay na tao ba kani siya moto nga wala di duol nang hawa ang mga tao silang gituan. Nya paghuman guys kay tuapod sila gituan sila Athena nagpalit. Nya pag agto gituan guys kay katong tao nga wala kaila si Athena ni duol kini sa iyaha og gusto magpaila-ila sa iyaha. Nya kay napansin man ni Athena na way batasan ang katong nagpaila-ila sa iyaha guys kay kung baga prangkador nga way batasan. So, ginang kini nga Athena nga, di siya ganahag magpaila-ila sa mga taong way batasan. So, guys, at tanongin niyo guys, ang lang supay ning atong drama. Tungod kay grabe na siya kalindot, no? Og kuan po guys, ang isa po, ang iyang papa, wa dito kasahid kung kisagud ang papa ani. So, maginaot ko guys, na inyong sundan ang lang supay ning atong drama. So, God bless po and sa mga pa subscribe na guys para updated mo sa laing sumpay ng atong drama o i-hit na niyo yung bell para ma-notify mo sa laing-laing kuan sumpay. Kaya nayo ba na makasubscribe pero wag i-all. Nayo ba na dili ma-notify. So i-all na ninyo para
every time na kanang na ko i-upload, ma-notify mo. Kay most of the content na ako i-upload is mga drama rapod. But aside ani guys, dagan pa tayo lang mga drama. Like, junior and senior, sa akong mga kamot, kanin, and take it or leave it, o unsanan pa din na. So, maro to guys, magbabay na ta kay alas 11 na, mag-alas 12 na, and paus ko kay nainom ko kayo nagbugnaw. So, maro to. Dagang salamat, and thank you so much po. God bless po. Bye-bye.